O sa English naman, no? Tik, tik, tik. Tik, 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 tik. Uy! Oh, Ano lagi ka? sir. Sir. May buntag, sir. Uy, likod. Sorry ko pala. Dili kay may dili hayahay. Oh, May yeah. tikpan, no? Ya kay dire, wa mingaw kay wa di samok dire. Di kuan mabot ako ga research ko. Wala di ka gua tudor, sir. Wa na kayo kay nana may tay naman tay kagasto di. Buhay na sa ta. Mo nya. Retire man ka, sir, no? Retired na ko. Ako, sir. Papa ko karon ka soldier po ko, sir. Soldier po ko, sir. Pero kabano ko mga sabot ako kung mga hindi, Yara. sir. Soldier? Oh, soldier. Dili na third year? Oh, mo da siya. Akong ano ba, soldier man. Third year ka dili ang third year. Sige, sahip na, sir. Kanang pag-eskwela nimo, ikaw na kay nadawat ng mga award. Nakasad, sir. Unsa man pinaka-bright ka sa unsa man? Kanang, mathematics. Automatic. Mathematic ang automatic. Mathematics. Kuan, okay na mathematic may kay. Question ako, 1 plus 1, sir. 1 plus 1. Question ako, 1 plus 1, ano sabi? 1 plus 1. 11. 1 plus 1. Sakto, 11. Mayo. Pero kung ko, sir, kanang... Karon. Ako, maestro mo ko sa English. Kuan nun tika ko, no? Sige, sir. Question nun tika, ha? Sige, sir. Di ako, private man ko nga, kuan. Torture. Sige, sir. Gusto ko makat-on, sir. Private torture ko. May ganaan ka, maka-deliver sa'yo pagkuwang tubag ba? Karon, unsa in English ako ande? Testingan tika, ha? Oo. Kay ikaw torture mo ka. Unsa in English sa iring, duha ka iring. Kat-kat, sir. Good. Salamat ka, sir. Good. Salamat. Mamaya akong nakat-onan ko. Doon kayo, kat-kat. Mayo. Karon, check. Ikadua. Unsay in English sa iro? Dog, sir. No. Di ba? Dog, dog. Di mo sakto? Sakto kayo. Soldier. Kuan na da. Sakto dai sakto. Check. Sa balay. Karon. Ay katulo na kong bungutanan Oh, mo. yan. Unsay English man no? Tik, tik, tik. Manok mga tik, tik. Oo, sakto. Tik, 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 tik. Tik na, sir. Tik na, oh. Langgan. Karon. Di pa, sir. Unsay in English sa duha ka buok nga cook. Kukok. Oh. Sande ka, sir. Kukok na, sir. Right. Right. Oh. I-introduce sa etika sa akong eskwelahan. Ikuan tika maestro ka, maestro. Karon last na kung kuan mo. Unsay in English sa barko. Duha ka barko. Unsay in English sa duha ka barko. But. Sir, but. Dua ka barko. Oh, but. Ay, ikaw, sir. Ako putanan mo, sir. Ikaw na ko putanan, sir. Sige ka na lisod na. Ito nang lisod di. Maestro ba ko sa English? Wala kay. Oh. Pero ako, tolder ako, bro. Nanda mo kay hatag di mga question. Oh, sige. Tolder mo lagi. Unsay in English sa duha ka bula. Duha ka bula. Kaya iya ka maestro daw. Nyara. Duha ka bula ba? Bulbul.